Subay sa padayong panagbangi sa mga nasod sa Middle East, nagpabiling alerto ug andam na ang probinsya sa Sugbo sa pag-atubang sa mga negatibong epekto dala sa maong gubat. Gipasalig sa gobernador sa probinsya sa Sugbo nga nagpabiling kontrolado ang kagabahanan ug andam sa posibleng epekto sa mga panghitabo gawas sa nasod. Gani, nagkadayang lakang na ang gipamando nga ipatuman ni Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro pinaagi sa pagpagawas sa Executive Order No. 15 aron ma-address ang posibleng epekto sa mga panghitabo dinhi sa Sugbo. Lakip sa mga mando ang fuel saving measures pinaagi sa pagmando sa tarang opisina sa Kapitolyo sa pagminos sa mga dili kinahanglanong biyahe. Dugang pa, gimanduan sab ang tanang departamento sa pagduso og fuel conservation plans isip usa ka coordinated provincial response. Sa samang higayon, nangandam usab ang probinsya sa Sugbo og support mechanism alang sa posibleng mubalik nga mga Sugboanong OFWs. The prices of rice, but watch out because we are monitoring you and we're urging you, please do not take advantage of the situation because we really run a high if we do so. Kaya wala tayong shortage of rice, not even shortage of food. Sa luyo sa mga mitumaw nga kaguol sa food security tungod sa kagubot sa US, Iran ug Israel, positibo si Provincial Agriculturist Roldan Sarahena nga makalahutay ang Sugbo ug igo ra ang supply sa pagkaon. Gani usa sa gitanaw sa ilang departamento karon ang pagpalawig ug pagpadayon sa mga programa nga nagtutok sa pagpalig-on sa produksyon ug pagbaligya sa mga produkto sa mga mag-uuma sa barato nga presyo nga matud niya mamahimong long-term solution sa issue sa food security sa Sugbo. Why not expand kining atong people's market dito sa mga kalungsuran? So like in a week nay usa ka adlaw nga ang mga farmers and fisher folk kada lungsod mobaligya directly sa ilang produkto ngadto sa mga konsumidor. Base sa datos sa Philippine Statistic Authority kon PSA, naka-harvest ang probinsya sa Sugbo ni atong nilabayng tuig og 12,716.69 metric tons sa bugas, nga makatubag lamang og 3.5% sa rice sufficiency sa mga Sugboanon. Aduna usab laing 27% nga magikan sa tinanom nga puti nga mais. Dugang ni Sarahena, ang pag-import og bugas gikan sa mga silingang probinsya sama sa Bohol, Leyte ug Davao usa sa mga pamaagi aron matubag ang panginahanglanon sa bugas sa Sugbo. Definitely maka-assure ta nga kining mga produkto gikan directly sa mga farmers kay lahi siya og presyo compared sa dito gid sa merkado. Direct man siya. Mas barato ni siya unya makatabang punta sa farmer nga makakuha pod siya og medyo nindot nga halin sa iyang produkto din makapalit pod siya sa iyang pangonsumo sa iyang pamilya o kadtong mga inputs para sa iyang uma. May pasalig sab si Baricuatro nga aduna ray igo nga supply sa pagkaon ilabi na sa bugas. Giawhag usab niya ang mga retailers nga dili magpahimulos sa kagubot pinaagi sa pagpaturagas nga pagpasaka sa mga presyo. The prices of rice, but watch out because we are monitoring you and we're urging you, please do not take advantage of the situation because we really run a high if we do so. Kaya wala tayong shortage of rice, not even shortage of food. Taliwala ni ini, may paambit og kaguol ang pipila ka mga Sugboanon tungod sa pagsaka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo o sa posibleng pagtaas sab sa presyo sa ubang palaliton. Buol to para na ko na ko diyan tulog ako. Na mao ni pangita na ko. Di ta mo buol nga bawon lang nagadlaw, natay college. Ya duha ka high school mao rin ko ang gyud. Nagabang ko ta. Napatay datahan. Nung taga-adlaw ra ba ko biyahe tapos kanang sakit sa bulsa ba kay nikalit og saka kay kasagara mga unsa to 454 mga goro niya isa kag 3 then pero may bang magpo-full tank mga dako-dako sa akong makuha sa akong kwarta taga-adlaw na ako sad. Ang probinsya sa Sugbo padayon nakig-alayon sa mga ahensya sa gobyerno aron masiguro nga mahatag ang angay nga tubag ug hustong pagresponde sa mga apektadong individual. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.